Hello guys, madong hapon ninyong tanan. Welcome back sa maong channel ay Lexi Vlog. Karon day guys, dana Miss Alicia, di pa pud midugay ni abot. Ditso si kog tanda daris kuan guys. Hanggay din kay pila pud ni kakuan kaadlaw wanaho na tanda kay dito mamis tagbilaran. Gani pa pud ning abot ang kauban si Mama Julie ug si Mama Ali ug si Aliana ug si Lexi kay si Tere ug gijahang Maylab na una na mag-abot. So na mag-uli kay mamutong ning dito sila ubay kanang itagtambal. Dari ko ning dito sa garden guys. Yung tan-aw kog nanurak na baag okra nga hang gipugas sa sang adlaw. Wa pa man jaghang litos tengak hang gitanam guys na intunsis ag uban gi pasulabian siguro nis manok ug wa gadi siya mo kaplag ug pamuhi. Ni buhi ag kuan guys. Tulura siguro ni kabuok pero okay ra ni siya guys. Upat day na buhi na. Upat ka buok day guys na buhi. Ang kaning uban pulihan naman po nina kay to namang pinagkadagtong na baging na. Mga dir ko utro mamaali. Dara guys da mong patanawon. Nabuhi man pud siya. Da guys, nabuhi na. Agkari kay mura magi sulabian ka jenis manok ug tuhak-tuhak. Tara da dohas ubos pud nabuhi. Ang isa nabuhi pud pero murag maghigwaos ag dahon. Katuta naghigwaos ag dahon. Karon siya pasulabi siya kabuhi. Salamat sa Ginoo kay wa ka na sulabias. Sigbin. Kari ang ibalik ni na guys kay di tuhik-tuhikan sa mananap. Kani lagi manok lagi. Og mga daw og mag-init di pa siya masulabian kadto kainit. Manahangi balik ag jahang mansyon na bani ang ibalik kay di na maro makapasulabig manok ugma na pud mo sulabig piso kay hapon naman bibo ka jug baryo guys kay pista man dares barangay namo guys Putlungkap. Hala lagi na ibot na pagkuan sibuyas na gisulabian na piso ano man itusok daari. Ani kasi piso radyo nang ipadakop sa ang Uncle Roy. Wa pa nanguan ag kuan guys, wa pa na nagub ag okra, wa pa ning sitiw ag mga wa pa nang nitiw. Wa pa ning pasusulabig pang sitiw ag hanggi pang tanom nga okra. Kari mo dari mo hampuong no dari buyag ag sipuyas na. Ag dari kasi sige magkaplagas piso. Sagdi na raman po na, nangabuhi naman pag-uban. Lingsing naman pag-uban. Patig patula guys, nalipay di ko ganyan nagtanos patula sa likod. Grabe, nag-utro na pagpangdabos ag bunga. Tanawon mo na hang dyan guys, patanawon ramon na hang. Mo di kinaunhan, ganyang nanay nga isa, tanawag patula nagdabos na pagbunga. Ning balhin na po daris hayhayan, pangatay, patanawon ramon na guys. So dara guys. Daragi dalikyat din darig tan-aw guys. Sinanay lagi mo jigi na unhang nanay ingan nga ay sagat ang patula datos liko napasusulabi na magpamunga lagi ning area naman pud kilid ug pangatay na. Mudong naman kanis abuhan. Nagbunga guys, daghana na pud. Na did siya sige pala pug pamuwak. Pang grabe jud grasyang ni abot dari namo. Dabos. Agulay. Nagdabos agulay. Grabe ka mong ripada dyan nanay na kuan daari. Kuha mami nagdahom nga mukatay pa daari. Tumoy. Di mo pa rin bunga na. Nangisunod. Nangipanid. Nangipanid siya guys. Inja darag litos guys. Ang ibalhin og mapuhon. Adtos katong na nga higwaos nga litos nga gitanam kare ang ibalhin adto nga ko mamaali arias ako guys kay to Lexi sig samok sig panawag dadtong nakunos mami purami ni ja pakita ko to jang bagang hinatag ni Ate Bidalos pakita ko no ni ja bohani ni Lexi ron excited lagi pud siya ijang ipakita ijang mami purami nga bag kuno pero na din ni mong sosyala
Agbag, agsud, bagpod. Sa sudan, ginuo ko, pero bug-ata ka kami, sudan, ginuo ko, sinipon. Ano na lang nagkwarta, ang natuwa na ni mo, B. Puno. Napada na ang mga hinatag ni mo. Wa na ka mga bayad sa schedule. Mau bitaw na. Ako ni. Kuya, dagana na nakatigon mo ni kabuno, wala damsa naman ni B. Dagana din iyo. Imo man lagi pang gitigom biagi mo kuan sa imong buhok kasal. Gitigom ni siya, kay na ulian, na, agyan mag-udit ag pamaot. Sila pa mga, ito sa katangganiran ka pa mga hirpin. Kung sa manimo, hindi yung cellphone ba itong naay 1.2 ba? Laban tugi ka ng bugato. Ang bugato ang liksensino. Sabi ka ito siya, ito ka bilang sunod mo tala ko sa sunod dari arins. Hala, ginuo ko taba. Nakadi sa kabagod. Hala, uy, charang dagang ng lapit. Ginuo ko bang tabi ito, di ba, Brian? Hala, bin, ano ka iswat, bin, Miss Willa, bin, ito, dikir, bin, amura. Nakadok-dok, amura, wakay lapis. Hala, ginuo ko, dagang na libro. Hala, uy, ginuo tabangan, happy kulo, mag-drawing ko kada ribi, yung sundugon ribi. Magkasabot ka dahil rin na, ah? Imo kulura na. Imo na sundugon, bigan sa kulura na. Yan na itong kadaya sa una. Kita mag-abukan. Eskwela dyan mo grade 1B, mag-bright pa kasi mo maestra B. Abi, ayaw ko nung sundugon ni nga na, B, kulo dari. Ito naman dito guys, namin kayo na ay sunduganan. Wala mag-bright, magandang ka na niksamot B. Ako B, mag-ikyas ka B. Ani mo po niya, hala na, Pikayon! Ginuho ko, lamin naman ko na pinalapis ang style. Basta mabagli, wow, uwan pa dyan mga kray, joke na yung mga kray, nga nila ganabati, uwan pa din ito. Wala, lami, agad mong bagli dyan, apa si Isna? Pinuho ko, nagaray na Miss Willa. Ay, sige, tingin mo ulit dyan. Wala, lami, agad dyan yun. Wala, Bir, ang tirta naman, tirang lang yun, tirmura na kadali, nanunod ba ng Diyos, Bi? Uho, Bi. Joke, bitaw, Bir, lami, agad, Bi. Pagtalo dyan, Miss Willa, Bi, kaya bagdapa, napasa sa sarili, kinakabuling. Dapat sa puti. Hala na apa di? Ginoo ko dapat si pulburo nagluka o pastillas. Wa para ba kasi ba? Hindi man ni pulburo na pastillas lang hala ginoo ko ng baga. Parang lami. Hala, na apa di sila tubig? Ginoo ko rin na may eskwela. Ato ni tantangan bi kay murag nagkusa-usa bi mapasagi mong bagbi. Sa pa man naman ginoo ko may eskwela. Na apa di na banas buhok? Ginoo ko tapa. Bahay ni ko sabi. Karang Ang mapubi. bata. Tanak ko. Nami panghugas sa plato bi. Karang mabalit ha. Ayo karang mabalit na. Hugas sa Ah, plato. nang bayat karang kabog nga bayulit. Ay, tambak ka ba ulit? Karang mabalit ka tanik. Ano? Kana. Ang bata. Kumawa pa di ay. Karang way binuwakan. Ginoo ko bi. Hala, pero lami abi, hala abi. Hala. Hala na pa siya! Wala na ako ingan ni Bi! Ginoo ko magdamit nagsuot. Naku ingan ko sa bayar, naku alaman to. Nga na, magmura ka magkag, nga nagkabagkag. Magingana, tabi ha, doon na tabi. Gulo na ipan. Ito siya, labi. Ang batuan naman dahil din mo, Bi. Ani di na pupugudig na nimo marga. Hala, pero ang naman dyan gatuang miksitir. Grabe pa, nagdabos. Bi, ingan nagkabugdig na mo magdaan pa. Tawag sa nag, sinanay. Dengan tagan din na nagkakapagitag signal. Ano mo pong iyo? Ano mo pong iuli ni sa kay na Miss Kwan? Wala gid na naman kanus. Hala bi panghatag dari bi. Dasahan ko nimo bigla sa kabuok bi. Napa dito ulit. Ano ko ra katato sining baga. Nagpasalamat ko sa naghatag. Siya naghatag, be? Kita doon. Nanangladyo ka pasalamat bi. Oo. Hala, nami agbag nimo bi oh. Kaya kari ko kami kirma tugod tagbi kada siya masud. O manini mo sud ko mo gamit. Kawawan. Dako pa ni. Dako pa bagnet Ay, abi. Pangdato jud ni B kay na Barbie. Hala. O di mo na ni Barbie dai prusin habi school ko no. Wapo ba? Dali dali. Di? Tikas, bugat? Hala mo na magpunti kayo. Ay, nga naman, hindi po na mapusud. Talikod, be, talikod. Talikod, ipakita ni ate Bidalurog na angay ba? Hala na angan. Ang dako, abi. Ito pala ba iksud bi ha? Bagli na nga baga. Bagli ka baga. Yaris kayo makabuling siya ka. Kaya ito sa taas, ibalik ka. Congratulations, be! Congratulations! Patay ko lang sabi kan sasawan. Ara nagana gulay, nagdabos agpa, nagdabos pa gulay na. Tapos di frutas tiri kadabos. Tapos di prutas to ah. Kasi man ang prutas, arang lami arang ginahampuong. Galit ko. Ano Ate di ha, way bawi ay ha?
Hindi na daw. Imo na dang kit ana magimong may labdang dagi siya kay tiguwang. Basta gina ito sugar mami. Nabing mga sugar na yung magpalit sa Pero ito mga lipstick dan. Ang gidagan. Hautan na! Huy, nahalinan ko. 2,000. Kamay na may nabilin. Ang si Alia na dang grabe magsipat nimo. Ano tapay mga powder mo naman kayo mo na magkakus ganina kay mako ko ganina ang inilunan. Nadire. Asa ka tang ripon sa di? Ripon. Love you, Tapron. Ha? Ara kahampuong ka jo. Draw daw ang mga alawas dan na nangunod na. Gaway siya pero umurun. Ala ka day hapit na kamo kuan day kuabot day. Ang kuabot na rabalaghan rabag sa lingsing. Kanya palit naman ni kanina. Magbalansin ako sa paylo ng ating. La sige na kay da. Sige Ay ka guys, mablasa ko. harap atong ahong cellphone. Na kawa na.